and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done. Dili lang kay pag-stalk na karon ang akong buhato ni mo, Madeline. Labaw pa unya niya na. Usa ka semana. That's enough time. Kabahog ka usab sa akong mga kamot. Samtang busy usab si Jane sa pagkuha o pag-ilog ni Cesar di ka ni mo. Mahug na gyapon ka sa akong mga kamot, Madeline. Let's see good. Ano bang kanunay ko maikatagbo kining animal dako? Makalagod. Ganahan po ako magdugay dinhi kay makanindot sa panit ang steam bath. Pero ang leche, gigubagid ang akong mood. Dili na lang ko magdugay pa dinhi. Mubiya na lang ko og mag-shopping. Shopping will kill my time. Dili makadunggo diha sa daplin dit kiniyati. Kinahanglan tang mutuslob sa tubig sa dagat sa atong pagkanaog. Hubuon ko na ning akong sandal. Una na lang sa pagkanaog. Di na kinalam nga mo palang hubuon. Paborito ko kining sandal. Dili ko gustong maguba. Dili ka na maguba. Dali. Oh, Ay! Gialsa ko nimo. aron di ka mabasa. Thank you, Happy. Jane. O kini ang mamahimo nimong lawak. Right next to mine. Oh, ha? Abi ko ba magpretend ta nga may relasyon? Oh. Anya? Dili ba dapat mag-usa na ta sa usa ka lawak? Ha? Mipuwa ka. Joke ra, oy. Of course. Of course, dili na ko pahimuslan higayon nga kita ran duha karon dinhi. Sige, usod ako. Ipahilo na ko na ning ako mga gamit. Wait. Yes? What if sakyan ko ang imong gusto? Oh. Jane. Jane, anong isod ka din eh? Jane. Oh. Mihigda siya sa kama ning akong lawak. O sa pabagi paabot ni mo diha. Ipahilo na ng imong butang. O pagkahuman, dool diri, tapari ko. Ha? O karon, ikaw na sabang nangapuwa. Oh, shit. Dali na ba? Imo ning ideya, ha? So bear with it. Isa rin ang kinapultahan. Oh. Nagbarog ka pa diha. Dali na. Come, Happy. Oh. Here. Tapari ko. Jane. Dali na pa. Oh. Jane. There you are. Niya ka na tupad na ako. Pabira ka pa yuta. Jane. You're so stiff. Relax. Huwag ko'y nautang buhatan ni mo. Well, not yet. Puwa na kayong imong naong. Naupok ka ba? Or, uneasy ka lang yun nga. Mutapan ako sa pakikta. Uneasy. Duay?
Kinahanglan pa ba nang ipangutana? Well, yes. Come on. Hoy, bali siya. Manakigala na ta nga nagpakaroon ingnon nga may relasyon ining isla nga kitarang duha. Dili ba? So relax. May kakusin ako. Kipiyaw niyang iyang mga bata. Let me sleep. Bisag makadiyot lang. Gikapoy ko sa biyahe. Og ini ka human, andaman ta ka sa atong ganihapon. Pero pasidaan lang happy ha. Liukan ko matog. Og muhagok sab ko. Okay ra? Giyugdan pa niya ang pag-akus na ko. Jane, mapugan ko baka ako kaugalingon kung ingon ka ini kasikit ako. God, how I wish to miss you. Jane? Huwag na kami pagkakus na ko, happy. Jane? Ngano? Ganong kibuhat ni Nemo. Karo, Jane. Cause I want to be with you. Is that enough of an answer? Jane. I'm sleepy, happy. Jane. Di ka na iyang pakilawa. Nakatuog na siya. Ingon og. Sa nagakus ko sa lawas ni Mary kan ato. Karon nga nagakus ko ni Jane. Oh God. Bisamot ang ako kalibog sa akong kibati. Gusto kong ipalayo ang akong kaugalingon gikan niya. Apan dili ka na mao ang gidiktar sa akong lawas o kasing-kasing. Every time ka magkaduol mi. Kaya tinuod, gusto ko siyang kakson og sama ini. Og hakan. Unang gabi nga wa si Cesar. Well, wala siya magpuyo din sa mansyon. Pero we see each other every day. Ug unang gabi karon nga wala ko siya makita og makauban. Oh, shit. I wanna feel him. Hug me, kiss me, inside me. Oh, Cesar, shit. Nag-unsa na ka siya karon. Siya ragid kang usa dito sa maong karaang bay. Dili ka nga. Shit. Ganun wa ko kini mahuna-huna. What if mi adto katong babayhana karong gabi ina? Gitiming ra niya nga wa ako. Ug unya ingatin tanan ang akong Cesar. Oh, shit. Atuan ako si Cesar. Kailan masayod ko kung husto ba ko sa akong nahuna-hunaan. Oh, shit. Dili ko maylo na ini. Labaw nang dili ko makatug. Kung miadto gyud ang maong babae, saan naman lang kung gikamang na niya sa Cesar karon og may nahitabo na nila. Oh, shit ni. Madeline. Dad. Sige. Atuon ako si Cesar, Dad. Ngayon niya ang itsura? Nagnaitira? Oh, shit. Nawa na sa kunahuna ang tanan, Dad. Si Cesar ang niya sa kunahuna. What if may gikauban siyang babae karon dito sa maong karaang bay? What if may nahitabo na nila karon? Kinahanglan ako silang atuon, Dad. No. Gabi na kayo, Madeline. Dili ka mahimong mula ka. Pero, Dad... Call him. Gusto na ituon. Nga bang nawa man sa kunahuna nga mahimo na ako siyang tawagan? Oh, shit. Where's my phone? Nabili dito sa kong room, Dad. Kwaon ko na. Baby. What, Dad? Ano ko, kupti ka nagdali ko. Kinahanglan matawagan ako dayon si Cesar. I have to know kung unsa na nahitabo niya. Kung naa ba siya kauban nga babae sa maong bay. Don't be so paranoid. O gusto pa.
Kung gikauban man niya ang maong babae karon, you think musulti siya nimo sa tinuod? Dili, iha. Mamakak siya. Ang pangutana, andam ka bang mudawat sa bisan unsang bakak nga iyang ipatuon nimo? Dad! Loosen up, baby. Kaysa akong tanaw, gitunto ka na ni Cesar. No! No, dili ba kayo mo si Cesar ni anak nako diri, Dad? Dili ko niya tuntuhon. Mahal na mo ang usag-usa, high school pa lang mi, Dad. O dili mahitabong, ilisan ko niya babae nga karon lang niya gikaila. Dili, Daddy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!